Tago ko ihadlo kayo ko basi makulatahan na pag si mong papa. Dali. Ani ba ka? Kung yamupod kang kakuanan. Uy, nga na Kay ko tanawa ko na bunog na biyan akong nang gikulatahan ko si mong papa. Saman ko. Grabe mo ka makapislit oy sakit na kay nakang bunog imo po yung pisliton. Pataka raman gud kag sabot ba? Ingon na si jag bigyan. Usab na akong gibuhat di akong gibigyan. Magbibigyan sa Tagalog sa Bisaya. Ang sa Tagalog, ang sa Bisaya pa, hatagan nimo. Mao po ka nag-ingon nga ingon ana day nga klase nga bigyan tanawa ako na hinoy na bunogan. Ano na lang di, bawi na lang ka sila ha. Saon ako pagbawi nga kulatado na mi kay ko diri ah. Mao ganino mo magbinuutan ka. Dili ka magluto. Yan ang pakita gina sa mama ba. Ayun ra na. Tama day Ano dapat na nimo? dapat trabahoon ako ang trabaho nila nga ako yung trabaho. Pwede na. Kaya man ganini mo kuha sa akong loob samot pa sa mama papa. Ano pahalaan eh. Share lang ko ha. Di man na kaya buhat man. Ay, ano may problema naman tayo? Na ibutang lagi na ko katunta. Ako may mukuan kay buhat. Ay, nga mo nabot kong puni diri. Ang ginoo ko diri mako-deliver. Ang tiyaya kabalaga ako na bahalaan eh. Gaan na kayo ni sa mua. Sure ka kaya ra ka dyan nimo? Ay sus, antigaan na kayo ni. Sa mua, pulo ko inyo na ni, ginasabay na og alsa. Kaya sa tinis na sa man mo naon. Uy, naon ka. Mayulit man na. Ay sus, ana, mo din ang mga gwapo. May bunog ba? Ay, nagkabala ka dira, auntie. Lakaw na ka dito, pag-relax nito ako. Ay, last day sa mama. Asus kabuutan man ni mataan ni uy. Paano na ni Joy? Pasarlay ka ni mama ug papa. Basic, gaan naman day kayo. Ay, auntie. Di ba may anak ko si mo, nga mag-relax ka? Di ba anak ko si mo nga, di na ka maghinlo-hinlo? Ako may bahala diri. Sana all. Hindi ko malutang ina. Bago sa ko na kulain. Dapat sa inyo ani ka gwapa mo, relax ra. Pag-relax ito, auntie, kaya ako na bahala ani, ha? Ikaw na. Grabe, bubuta po nyo, nagkatag-katag mo po ng mga papila. Kailangan dyan ko ng batawi. Kabuutan ka, Hadjo. Huwag ko pagkapasaraan ng himno ang tibok balay, bala magkasingot-singot. Alis na. Okay, tingin kita ko no. Okay, Zidya. Perfect, Hadjo. Kinabutan ng ka. Butan no. Na, grabe. Told ya. Andiyan ma, pasar na ba? Okay ra kayo sa mama, B. Pero ang problema na to, imo ang papa. Yung mga dokumento ko pala, hindi ko pa naligpit. Han! Hi, pa. Ay, Kunti, Ano man? sabihin mo sa mama mo. Ano? Iligpit yung yung mga dokumento ko andun sa mesa. Ano? Iligpit yung mga papel-papel na kakalat sa lamesa? Oh. Hindi na kailangan kasi niligpit ko na. Niligpit? Isan mo nilagay? Huwag ka nang mag-alala. Malinis na malinis ang pagkatrabaho ko. Salamat. Saan na yung kuani? Hindo na kay lambalay. Yung papa na lang kulang na ma-okay na. Imagine ako ba, feeling na ako ba, magustuhan ko siya, lamiya sa feeling, magustuhan ko siyang papa tanawa ragod na, di ko magustuhan nga hinlo na kayo na, sunog na natanan. Wanay gubot ito silang balay. Ang magkagubot na lang, o di ko niya masukdan. Saan mo nilagay? Sinunog ko na. Bakit sinunog mo? Napakakalat Kalat mga dokumento yun, importante yun. Bibigyan, bunog na po.